Mga hinigugma ko mga igsuon ug mga kahigalaan, no? Sa lain-lain nga mga dapit, labi na dinhi sa ato ang Archdiocese Cebu. Kini na sab si Bishop Abet, ang inyuhang obispo ug amigo. Hapit naman ang adlaw sa mga santos ug adlaw sa mga kalag. Ako magdapit sa tanan, no, nga makig-uban sa tibok simbahan diha sa pagsaulog nining bililohon kaayo nga mga adlaw. Una sa Nobyembre 1, atong pasidunggan ang mga santos. Kadtong mga santos, mga balaang tao nga nadeklara sa simbahan nga santos, o kadtong mga santos sa hilom nga paagi, mga tao nga naningkamot sa pagpuyo sa kababuton sa Dios. Makig-uban ta nila sa maong adlaw, pinaagi sa pagampo o paghandom kanila. O atong panghinaot nga matag usa kanato, madasig nga mosunod sa ilang panig-ingnan o makapuyo sa ugbalaan nga kinabuhi. Sa Nobyembre 2, adlaw sa mga patay, ug importante kaayo nga magiusat tano sa paghalad og mga pag-ampo para sa kapahulaing dayon sa atong mga kaigsuonan nga nauna kanato. Pwede ta nga musimba ng adlaw, importante kaayo, no? Maghalad og pamisa, pag-ampo para sa atong mga igsuong nangamatay na. Unya, kung makaya lang nato, makalugar ta, mugahin kitag panahon nga mobisita dito sa mga sementeryo, muduaw kanila. I'm sure malipay sad sila, no, kung tuat ta didto. Ako ganing kinumidya nga pag-istorya nga kung di ta muduaw, sila muduaw nato. Kay mingon gid sila nato. Pero nindot kaayo kung isip Kristohanong katilingban, mag-adto ta sa sementeryo. Maghalad tay mga bulak, ang uban gani magdalag pagkaon, pag-aambita nato didto. Unya importante gyud nga mag-ampo ta para sa ilaha nga kaluwasan. Daghang mo ingon, Bishop, ngano mag-ampo man ta para sa patay? Ang akong simple nga pagpasabot nga ang atong paghigugma ay dili man matapos sa kamatayon, no? Nagtuo man ta nga ang atong mga igsuon nauna nato pero wala sila mawala. So ato gyapon silang iampo kay kabaluta nanginahanglan sila sa atong mga pag-ampo. Unya kung makasulod na sila sa gingharian sa Dios, sila sab mag-ampo man para kanato. Sa mga igsuon, once again, kini si Bishop Abet, nagdasig ninyo. Makiusat sa pag-ampo, alang sa mga santos, o alang sa atong mga igsuon nga nangamatay.